ito ng atong mga kamot sa mga pagdaig. Dr. Jess. Praise God. Bagsagan ako ang presensya sa Ginoo. Ito na dato ang Diyos. Adunay pagkahimungan sa mga kaliwala karon. Let's prepare our hearts, our mind, our soul, our strength. Makita mo simba diha sa Ginoo. Nalipay ba mo nga nakasimba mo karon sa Ginoo? This is one of our purpose nga niining adlaw ni atas balay sa Dios. Dili ni balay nga pahayahayay, dili ni balay nga maglingaw-lingaw, balay nga diin murabag palipas oras, apan balay alampuanan, balay tigumanan nga diin ta magaday nga simba sa atong Ginoong Kristo. So walay paglangan migsuon, doon na may mga balaang kasulatan din ha. Ablihin ninyo sa Luke, the book of Luke, chapter 18. Sugod tagbasa mga kaigsunan 11, verse 11 to 14. Amen. Lucas, kapitulo 18, versikulo 11 ato sa versikulo 14. Okay, nakita na ninyo mga kaigsunan? Maminaw ta, katong dunay Bible, sabayin niyo pagbasa pinaagi sa inyong mga mata. Ug ang Pariseo mibarog, ug ngadto sa iyang kaugalingon, nagampo siya sa ingon niini. O Dios, pasalamatan ko ikaw nga ako dili sama sa ubang tao. Start siya compare siyang kaugalingon sa ubang mga tao. Amen. Come on. Ingon pa yan nga mga tikasan. It's tikasan kaniadto. Lord. Mga hiwi, Amen. mga mananapaw, ug ako matuto niya dili usab sama niining maniningil sa buwis. Verse 12, nagapuasa ako makaduha sa usa ka semana, ug nagahatag ako sa ikapulo sa akong tanang pinangitaan. Apan ang maniningil sa buwis nga nagtindog nga nagpalayo, wala gani mo payahat sa iyang mga mata ngadto sa kaytas-an. Hinunua, nagpanampok siya sa iyang dughan og nagkanayon. O Dios, kaluy ako nga makasasala. Praise the Lord, hallelujah. Sultihan ko kamo nga sa iyang balay ni pauli kining tawhana nga mao hinuoy gipagkamatarong ug dili kadtong usa. Kay ang matag usa nga magapahitaas iyang kaugalingon, igapaubos. Apan ang magapaubos sa iyang kaugalingon, igapahitaas. Praise God. Hallelujah. Glory to God. Kaduha nga bersikulo nga atong basahon, Matthew chapter 20. Sugod tagbasa sa verse 10 to verse 15. Matthew kapitulo 20 versikulo 10 ngadto sa versikulo 15. Hog sa pagduol sa mga nanghiuna na nagdahom sila nga makadawat og labaw. Apan ang matag usa kanila nakadawat og usa ka denaryo lamang. Ug sa ilang pagkadawat niini sila nanagbagot-bot, ang tanan ningon nanagbagot-bot. Nanagbagot-bot. Mura ginana ba? Batok sa Pangulo sa Panimalay na nag-ingon, kining mga naulahi, nakabuhat sulod lamang sa usa ka takna, og sila imong gipakig-angay kanamo, nga maoy niabaga sa kinabukatan sa buhat sa tibuok adlaw, og sa nag-aligiting nga kainit. Apan ngadto sa usa kanila mitubag siya nga nagaingon, higala, wala ko ikaw lupigi. Kay dili ba nagkasabot man kita sa tagsa ka denaryo? Dawata ang imo ug lumakaw ka. Akong pagbuot nga paghahatagan kining naulahi sama sa akong paghatag kanimo. Amen. Dili ba diay matarong kanako ang paggawi sa akong mga butang? Sumala sa akong gusto?
O imo ba dihay ako nga pagabagot-butan tungod sa akong pagka-manggihatagon. Okay, lakip na nato ng 16. Sa ingon niya na ang mga naulahi mahayuna. Praise the Ug ang mga nahayuna mangulahi. Wow. Praise God. Dahil ko na to ang Diyos. Palakpakan ko na to sa nasi-offered message mo igsoon. Itong mablihan kini. Pinagi sa mga pagampo sa lagad sa Diyos. Pastor Jeffy, sa pag-pray. Praise God. Dalay ko ng sinimbaw ng mga Diyos. Ibati na mo ang mong gahom. Nga naging istorya ikaw kanamo sa tang ginabas sa imong mga pulong. Ay mo mga pulong sukad pa sa sinugdan puno na og dihog ug nagabuto-buto sa among dughan. Sa dangdunggan na mo kani Ginoong Diyos. Apan Lord, ang imong alagad ug kaming tanan nga maminaw, mga limitado ug kahibalo, ug taman ra diri ang pagsabot. Apan kami nasayod karon ngang taong espirituhanon arang makatungkad sa mga butang langitnon. Usa karon Ginoong Diyos tuguti nga mata ko sa kanamo mahimong espirituhanon. Labaw na gayud ang imong alagad nga magawali karon. Let the double portion of your anointing be upon him. As you preach your word, Lord Jesus Christ, masinati na mo ang kabaguhan, masinati na mo ang pagkapurma, may pagkapukaw nga mahitabo, may milagro nga mahitabo, may talagsaon nga imong pagabuhaton karon, mapanalangina ng matagusa, makadawat sa imong Espiritu Santo, matulid kaming tanan, mabatlong kami o matubluan sa imong mga pulong. Among ginasalikway karon tanang buhat sa kangit-ngit, hindi makasamok Ginoong Diyos. Batyugon na mo ang imong presensya sa pagkawali ang imong pulong sa imong alagad karon. We declare these things for your glory. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan na itong Diyos. Hallelujah. O, portable na ta, nga mga lingkod, mga igsoon, plastar ta, asa ta dapit nga portable mo. Praise God. Walay dapit, hindi nga di ka komportable, kaya hindi nga dapit pinaka most comfortable place nga naata karon. Uras na, nagpasalamat ko sa Ginoo. Praise God sa dakong kahigayunan nga nakaabot yun ko din sa inyong dapit. Praise the Actually, Lord. naka-attend ko sa inyong Thanksgiving last itong yung speaker si Pastor Jerry Marimon. O, naka-appeal ko niya ito na time. Grabing kaon na ito. Gusto kayo may mga igsoon. Halipay kong dako nga kita na ko, nag-uswag mo din mga kaigsunan. O, salamat sa Ginoo nga walay pagkunukon, pagdawat ka namo, ninitak naman. Salamat sa alagad sa Diyos, Mastan Pastor Jipti, o sa iyahang pikas kinabuhi. Praise God. Radyoan, doon na. Praise God. Then, sa akong misis po, labas tanan nga nag-uban yun mga igsuon, o sa tanang mga kaigsuonan. Sa pagtigong namo atong Domingo dito sa Talisay, naghangad namo lusot sa langit. Among panantaw, walay sin nga nagtaklok. Pero salamat sa mga kaigsunan nga sila willing po kayo nga pag-ingon ako sa mani. Wala ko karong Domingo, ato ko ila Pastor Jipti sa Bautista. Nakakuyog na lang ta. Kuyog po tanan mga kaigsunan. United, bitaw ta. Praise the Lord. Amen. So, salamat. Ano ay mga abirya ginagmay kagani pero nakaabot gyud mi mga igsoon nga safety o tungod sa himaya o pagkagamhanan sa Dios nga atong gialagaran nakaabot mi. Doon na po tayo kauban gikan ni sila sa daom o nakiguban po sa mua kay rason po layon dito niya nagkasabot po mi sa lagad sa Dios o nindot ning magkasabot daan o nga inana ba nindot ang flow nindot ang dagan. Oh, malipayot ta ba nga gawas nun ta nga magasimba sa Ginoo. Hallelujah. Murag walay nagkupot nimo, likado mo ka nang muday ka nya murag ikuptan-kuptan ka. Gapo gitong mo dai ka nga murag way nagkupot nato. Yes. Amen. Oh, karon nga bulan sa August dahi pahibalo nga gichat po sa atong presbyter o nahinumduman ako karon sa nag-open ko sa cellphone. Sugod na po ang ato ang Bible training. Nya duol ra diri ra sa UTRC. Ito na mga youth nga gusto mo appeal 1,000 man ang entrance ana pero mo down ka og
50%. So pila 50% sa 1,000? 500. So katong willing yun, gusto yun nga magpagamit, kung doon na mo yung mga tawag, doon na mo yung mga gibati, mga igsoon na gusto mo nga nakita nyo nga gamiton mo sa Ginoo. Is that dool ra kayo atong training, kaniadto dito to sa Pindasan. So karon diri na dool na lang. So wala man sila pili, youth man ang gingon din eh. Murag priority lang yun, pero kung naagyoy gusto gyud is God nga mo appeal sa maong Bible training, pwede gyapon. Is God. Kinsay mga dati nga kuha diri taas daw kamot naka-appeal sa Bible training. So level 1 ug level 2. So magsugod na karong Sabado, August 4. So muna nga update na mo, doon lang mo siyang pastor, ako gusto ko pastor, anak, para nga maplastar. Then, sa tanan nato mga bulhaton, balik ko na ako pagbalik nga, ang Sunday School Congress na to malabot na, 18-19 sa August, prepare ninyo yung 250 nga registration, kay with, ang kaputang dito with free rice. So, sudan na lang ang ulam. So, dito gyapon na sa Laak. Wow. Ilayo gyapon, tuwa mo itong campground, dito ang pinakanindot. Kay dako-dako ang area. Andam na ba mong tanan, mga igsoon? Praise God, dahil ko na to Diyos sa makausapa, inikag na sa buntagon. Hallelujah, ako nagatuo. Kaysa pagsulod pala na akong kaganiha, ako na nabatsyagan nga na ang Diyos sa atong taliwala, mga kaigsuonan. We feel something inside my heart, kanunay butang mga igsuon. Nag-isulti sa Diyos ako kasing-kasing. Nga niining adlaw, maanindot kini nga adlaw para kanato. Kay kita wala sa gawas, kundi naata sa iyang balay. Hallelujah, o kinahanglan nato ang buhi nga mga pagdaig. Buhi nga mga pagsimba. Dili patay-patay mga igsoon. Dili luya-luya. Dili gana-gana. Kundi buhi. Hallelujah nga mga pagsimba diha sa atong langitnon nga Dios. Dalon ko kamo sa tima nga nagaingon mga igsoon. Do not compare. Just do your task. Sayaw na to. Ayaw pagkumpara-kumpara. Oy, tandi-tandi. Buhata lang ang puluhaton nga gipabuhat sa Dios para kanimo. Comparing, is it good or bad? God, hallelujah. Alam ninyo, Neutral. it is good or bad? God. So kita'y nakasabot o kita'y nakasagot sa tumunahuna. Yes. Na kung doon ay mahitabong pagkumpara, pagtandi sa usa o usa. Ang true meaning sa compare, sa Tagalog yun pagkumparahin. O suriin ang mga pagkakapareho at mga pagkakaiba. That is the word compare. Suriin ang difference. Suriin ang kanang managsama. Suriin ang ginatawag na pagkalahi. Nagitawag ni kung imong basahon, kumpare. Sa'yo mo nagkumpare din eh, mga kaigsunan. Diba? Sa'yo tawag na to, pare. Oh, may ganinang hubong nga pare. May pare sa pare. Pareho ta. Oh. Why compare? May tabo kay pareho man. Compare. Usanay kabutang nga kinahanglan atong may baluan. Dili ni usa ka nahitabo o malikayan. Kay kusa kini makita ug madayag. Bisan asa ta sa mga buhing butang o bisan pa sa mga walay kinabuhi. Yes, glory. Praise God. Kay gihimo ang tanan matagagmay butang, madagkong butang nga dunay katuyuan ang Dios sa matag usan ini namugna na create kini. Kay dunay purpose ang Dios ngano na create kini. Yes, glory. Hallelujah.
And there's nothing to be compared. Oh. Compare makes complain. Sagaran pag na mga pag-compare, doon ay mahitabo nga hindi pagkagusto. O doon ay mahitabo isang reklamo. Di lagi man nagsama. Sagot mo sa dili, lingihan ninyong katapat, hindi mo parehang dagway. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, kita pastor, parehang dagway. May tisoy, may tisay. May ilong nga lapad, may ilong nga tangos. May pango, nagkulog, naghayang. Pero buhi. Ayaw lang tanawa ito physical. Yes. Kay gibuhat na sa Diyos may katuyuan. Amen. Nga dili ta dapat magpagugbog nganong inani ang akong pagkatao. Kinsay mga gwapa kayo dinhi karon, wa ko dinhi kung mga gwapa pa mo kayo. Tuwa na mo sa television. Ug napoy pinakapangit mga kaigsunan, tuwa mo dito sa piryahan. Gihimo mong usa na? Clown. Himoong katawanan. Kung mahitabo, kasagaran, pag may pagkumpara mga kaigsunan, diha magsugod, nga dunay magreklamo. Kung magkumpara, maghimo kinig divisions. Right. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, number 1 nga may tabo, magkumpir-kumpir na gani. Division na may tabo. Praise the Lord. Praise the Lord. Wow. Amen. Right. Dili multiplication. Dili addition. Pagbahin-bahin. Kundi division, pagkabahin-bahin. Praise God. Separation, panaglahi-lahi. Iya-iya, aho-aho. Everybody say praise the Lord. Pag maingon ta nga big, maingon ko rin small. Oh, pag compare ay dako. Gamay rin ang imo. Praise God. Kung yung tag-pioneering, ngayon po, kami, establish me. Oh, si Uy. Ano si Uy? Dunay makita sa mata sa tao, makakumpara, makaaninaw, nga managlahi gayon ang atong makita sa mga gi-create, gibuhat sa Ginoo. Pero atong tagaan na kung pagtagad nga unta sa Kristohanon. Usa lang ta mga igsoon. Nga nagsama na ang Dios, isa lang atong espiritu, isa ra atong paningkamot, usa ra atong tumong nga makaabuta sa saad sa Dios nining ulahing kapanahunan. Hallelujah. Sakay mo bike, taod-taod, compare mo, na may motor, asa kay maayo nito itong motor, kaning bike ba? Kapoy nagsikat samtala ang motor, lubag-lubag lang accelerator, sutoy na. Kagian na po ng bus, hindi ito po itong bus Magwalihain ng motor na, kay maabog-abugan ta, dito sa bus din. Magsugod, doon ay mga maiba, doon ay mga changes na mahitabo. Pag once, sa atong unahuna o sa atong panglantaw, nga maghimo na tagpang-compare sa usa ka butang ngadto sa isa ka butang. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Ngayon pa nila, sa dagat, doon ay bangka. Doon na po'y barko. Na kung kamo pa, sakyon, mo ato mo Manila, ang sa inyong sakyan para dali. Pili lang ta sa duha, bangka o barko. Barko. Di, ikaw daw, magbangka ka pa yung dito. Kung sa kaha, Urasaw, sa kapila, basi mabot kay sa katuig, abot ka dito. God. Hallelujah. So doon nagyoy kalahian. Ang buot na ko'y pasabot, nilintag na. Nga matagbutang, nga gipahiluna sa Dios. Managlahi man, pero manag-usara ang tumong. Nga muadto ka ditong dapita, basta importante nakasakay ka. Ug ang imo nasakyan, nga dili kay hulog sa
alanganin, kundi muuban ka nga safety, makabiyahe ka nga safety. Alang nako, mabangka, mabas, o maunsa mga kaisun nga sakyanan, ang importante nakasakay ko sa siguradong sakyanan, paingon sa akong destinasyon. Unsa man mo sakay kag bus niya, gisaag raday ka. The Lord. Amen? Everybody say amen. Amen. Do not compare. Yes, hallelujah. We are all under process. Praise God. We are all under construction. Amen. Dili pwede i-compare nako ang kaugalingon kaninyo. Dili pwede i-compare ninyo ang iyong kaugalingon kanako. Kay kitang tanan managsama. Under proseso ang atong kinabuhi. Sa ministry, under process. Ano eh? Lutaw mo diri, kami dito, guba. Under process pa man ta. Amen. Under process pa man ta. Muna mo agwanta ta. Amen. Preach it. Ang di kaantos ano eh, mamutos. Pero ang makaantos, masantos. Palagi ko nga, ano pa na ni, kaya diri pala tanong, ipanglumot ko diri oh. Diha, siguro ka dugil, istorya mo sa subject lumot ko diri basta ulan. Praise the Lord. Pero nganong nagpadayon mo mga kaigsuonan, nganong nagpabilin ka mo, kay dili ang dapit atong gi-compare sa atong pagpangalagad. Atong gipahaon lang ang atong kaugalingon sa pagpangalagad sa Ginoo. Walay dapit nga pagapilion kung asa ta gipahinuan sa Dios, dito ta magpabiling magmatinud-anon. Praise God, hallelujah. Kung yung basahon na igsuon, ginabalay pa ta. Episode chapter 2 verse 20 to 22. Hallelujah. Kung ato ning basahon, ginabalay ta. Ginapanday pa ta. Walay perfect na to. Walay super beauty na to. Walay over na to. Praise God. Everybody say amen. Kamo mga tinukod, ibabaw sa patunguranan nga mao. Ang mga apostoles o mga propeta nga niini si Jesucristo, mao ang uluhang bato sa pamagang. Praise God. Amen. Diha kaniya ang tibuok nga tinukod. Ang tanaming tinukod. Nausa o nagatubo ngadto sa pagkatimplo nga balaan diha sa Ginoo. O nga diha mahimong puloy-anan. O diha kaniya kamo usab ginabalay. Aron mahimong puloy-anan sa Dios, pinaagi sa Espiritu. Praise God. Amen. Hangtod nga dili matiunay proseso, hangtod nga dili pa ma-perfect kining balaya, hangtod nga dili ta makaagwanta sa mga pagproseso kanato, kinahanglan magpabilin ta ang proseso nagapadayon hangtod karon. Ang time will come, mahuman raning prosesoha. Mahuman raning nga under construction ba ta? Ma-construct ra gyud ni, ma-build ra gyud ni mga kaigsuonan. Ang importante nga kita nagpabilin sa atong mga nahimutangan. Praise God. Amen. Magisgot ang mga karakter sa Bible. Managkadaiya ang karakter sa makita nato sa mga tao diya sa Biblia. Matawag nato sila mga heroes of faith, pero dili sila managsama ang ilang mga karakter. Yes, amen, hallelujah. Kung si Job sa proseso niya, nagiwad-an siya sa tanang butang. Lakip niya mga anak, mga kahayupan. Kung sa iyang proseso, may undang siya, may surrender na siya, may kakak na siya, may atras na siya. Dili siya mga kaigsuonan makaangkon sa double portion, sa 7 kapilo nga mga panalangin nga giandam sa Dios alang niya. Pero dili basta-basta ang giagian ni Job. Kung kamo karon, kita karon, nakaagig dili basta-bastang sitwasyon. Hallelujah! Wala tay sama kang Job, naay mga part kang Job siguro nga na sinati nato. Apan panalitan ato gini kung may tabo ni nato, ato gining pabilinan. Kay human ini dunay andam ang Dios nga mga panalangin sa unahan. Yes. Hallelujah. Kay dunay panahon nga kuhaon mga butangan ni kanato, dunay mga butang nga pwede kuhaon nato, limpyuhan kanato para i-prepare ang atong kaugalingon sa mahimayaong butang nga umalabot
panghod. Yes, Lord. Amen? Dili basta-basta ang ilahang nasinatian. Si Joseph, gibaligya siya mga igsoon, gihulog na to sa gahong unta. Patyon na siya, pero gipangwartahan pa siya. May nalang makwartahan. Praise God. Oo. Matay madunggan na ginikanan, amahan, ibaligya lang ang anak para makwartahan. Lord. Oh. Apan, si Joseph nagpadayon, nabilanggo siya, gibutang-butangan pa siya, daghan kaayo mga grabe mga iyang nagihan siyang pagkinabuhi. Pero kung nisurrender siya, kung naghunong siya, wala siya mo padayon, dili siya mahimong gobernador. Kristohanon, kining atong mga kalisdanan, kining atong mga naagian, kining tanang butang nga mga kasinatian nato sa pag-alagad sa tinud-anay diya sa Ginoo. Muabot ra jud ang takna nga ituboy ta sa Dios. Muabot ra panahon nga ikaw ug ako maara sa butang ng lindot nga kaayong kahintangan. Hallelujah. Temporary lang ta niinin kalibutan. Ako nagtuo kining balaya, kining balay sa Dios temporary lang ni dinhi. Pero dunay dapit dito nga di na temporaryo. Mo na mingon ko, bisan asa ta magtigom, wala kining kalibutan kadako. Pwede ta mo angkon kay ginigidominar ka nato. Apan sugin lang ta mo nga kinahanglan atong masabtan. Dili nato i-compare sa mga butang na sinati nato kay sauban. Kay ang tanan adunay katuyuan. Sinaaman gituslo makapito sa iyang sangla. Sakit. Pwede ba kaisa lang? Pwede ba kaduha lang? Pwede na katulangan ng kapito mang yun? Eh kung mo na'y pagbuot sa Diyos, musugot kag sa dili, kapito yun. Dili kaisa, dili kaduha, dili katulo, kung dili kapito. Sa imong pag-alagad, may sukabon ka unang higayon, bangon. Ikaduhang higayon, masukabon ka, bangon. Ikatulong higayon, sukabon na ka, bangon, pagbalik. Pag-abot ni mo sa kapito, bangon. Kay gilig-on ka na sa atong Ginoo. Dili na magkahong na maayo itong pagkabarog. Magbantay na kay basin kita mabukan. God. Di lang ta magpagulbul. God. At anang bagulbulan, sige, praise the Lord. Bagulbul kay wasudan. Bagulbul kay wanay kwarta. Bagulbul kay wana nagnganganas patos. Daghang klaseng utang nga pwede ang tao magbagulbul. Pero naa din sa sitwasyon karon sa atong gibasa. Praise God. Layo ra kaayo mga kaigsuonan diri sa Biblia. Kung atong tan-awon, kining maong usak ka dunay parasan. Ang gingarihan sa Dios sama sa parasan nga nag-hire siya mga trabahante. Upat ka trabahante. Say gusto mo trabaho diya. God. As kamot. Praise the Lord. Taas, taas. O isa lang isa. O dali sister, gusto na mo trabaho diri. Kinangita kong trabahante. Dako kaya kong parasan ba? Why mo inlo? Why mo harvest? Mo harvest ay nako. Wala pa. O kinsa ba gusto na trabaho? O yun na po, o dali. Dua na, purong ni babae. Laki na puti. Okay, dali Brad. Gusto kayo ni si Brad ng trabaho? The Lord. Okay, last. Isa na lang. Kahit pa kong isa. Napaisa ka posisyon na bakante. O dali. Rajit Pray. Hindi na narbaho kay attorney manip. Okay. Dahil ko na ito ang news pa iksoon.
Gusto ka isang mo trabaho. Hindi nakanindot sa mga tao nga. Gusto ka bang mo trabaho? May yun, trabaho ko. Ikay, mo trabaho ka? Ngayon, unsa man nga trabaho? Binag mo yung nga, applyan ako, tanan. Apil ka, what kay tanan man. Oh. Gusto kay si sister, ikaw sister, nasuruyan, suruy na ko, okay. Booking na ka, approve na ka, ikaw, katuwa. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Alas 12! Sabi no, alas 12, suroy pa kay nangita lang trabaho, kita kay alas 12 ron mangita trabaho, talagsan na ba? Kaon sa ko, ay sa kay, tingkaon naman natin, prepare naman ang paniod to. God. Oh, hindi sa tama niyo to ha. Sister, gusto po ka mo trabaho. Okay, amen! Karon kay duha pa man, alas 3. Ikaw, Brad. Para nakita na ako nagtambay-tambay naman ka. Gusto ba ka mo trabaho? Amen. Okay. Praise God. Gusto kasi mo trabaho. Ikaw, Brad. Last kay alas 5 naman. Alas 5 na. Sa buting pa uli naman ni patrabaho kon pa ta. Gusto ba ka mo trabaho? Gusto mo ka? Okay, dahil ko na to ang Diyos. Pero sabot ka. Pagsala ka dinaryo yung sweldo. Sugot mo? 100. Dugay na katubag lagi. O sige, balik mo sa inyo ha kay karon magsabot ta. Dahil ko na Diyos, salamat kayo sa inyo ha. Isuroy ang bagya sa parasan. Alas 9 sa buntag. Nihar ang trabahante. Alas 12, naghayar sa trabahante. Alas 3, nihayar sa trabahante. O pagkahapon-hapon na alas 5, nihayar siya trabahante. O karon ginya niya mga sinugong masakop niya. Tawga na ang mga trabahante. Kay swelduhan, bayra na nato sila sa ilang mga hago. God. Praise God. Amen. Wow. Hallelujah. Sa ato pa ang tanang hago, aduna gyoy kabayaran. Pag walay hago, walay bayad. Pag muhago ka sa mga pagkain, sigurado may langit ng panalangin mo sa Diyos. Pag muhago ka sa mga panalangin, doon na gyoy kabayaran, doon na gyoy kapalit. Mula pangalagan mo insakto, kay para madawat po ninyo ang kabayaran insakto. Pero hindi nga time. Dali na mo, kay swelduhan na tamo. Pagkuot, isa ka dinaryo ang pinaka. Ingon pag yun ang maong kuwan. Panaw ka sila. Kinahanglan. Bayran na to sila silang suhol ng sweldo. Magsugod tagbayad sa pinakaulahi ngadto sa pinakauna. Hala. Sa una, pag mudawat ta, nabinag na ay mga maayuhon, gusto kitang mauna. Musakay kag sakyanan, gusto kita una, transit. Thanks ka. Dinaryo nila, sweldo nila. Uy, naidinaryo. Salamat. 1, 2, 3, 4. Okay. Dali. Ang una, di man ipariha. Assuming na lang no. Assuming. Si Chili ang kanina. Di na. Assuming na lang. Okay. Asa na tong trabante? Dali na mo, balik ko ba? Kaya magsweldo na to. Kunya, linya, magsugod ko sa pinakaulahi. Isa na pinakaulahi? Itong lasing ko. Lasing ko. Murag siya to. Diri ko sa pinakaulahi magsugod. Paingon sa pinakauna. Assuming. Piso. Ikot po piso. Aka piso. Imo po piso. Imo piso. Ang bilang na po niya, Pastor Jeffrey. Jeffrey na. Pastor Jeffrey. Praise the Lord. Karon ingon ang Biblia. Mag-unang sweldo sa pinakaulahi. The Lord. Kalagsara na ba? Kasagaran sa ato, first come, first serve. Pero lahi sa Ginoo, last come, first serve. Sa kalibutan,
Manunon kayo ng mga last, no? Ay, ning pinakalas. Kining pinakabanghod. Yes, Lord. Hallelujah. Kulag ning pagsweldo na karon ning pagulbul. Ingon niya. Anong isa naman ni kadinaryo ngako. Samantala nga ang kaning naguna nagpagulbol karon ingon niya nga kami may nauna bugat kaya nga among trabaho. Init pa kay adlaw. Pero magsweldo ragtag sa kadinaryo gipariha rami. Muna kinahanglan maminaw gyud ka sa instruction. Kay gisugin lang na daan, panarbaho mo, pero tagaan ta mo igo sa inyong panginahanglan. Tagsa ka dinaryo ang akong isweldo sa inyo. Di na kibali nga naulahi o nauna. Come on. Amen. Di na kibali nga pag-upa o dugay na sa imong trabaho sa pagpanalangad. Ang importante nga ang matagusa ka ninyo mga igsoon, nakadawat gikan sa iyan agalon. Hallelujah, dahil ko na ito, Diyos! Maling ko na mo salamat sa Ginoo. Lahi ang Diyos, mga kaigsuunan. Ang pinakadugay. Hallelujah, steady naman ka, kay dugay ka na. Pero kitagaan sa Diyos, ang mga pioneering pa, ang pinakasugod pa, mao'y kitagaan na kung panglantaw sa Ginoo. Kaya ikaw nagsugod man, ikaw mo'y akong unahon. Ay ikaw ang pinakaulahi. Ikaw ang unahon. Pero kita, gusto yutang maguna. Gusto yutang kita mo'y ma-recognize dayon. Gusto dahil na kita'y musalida dayon kay kita'y nauna. Wala nato tanawa ang mga naulahi ka nato. Usahay magsaway ta, magkumpir na ta, ulahi ramang ka. Unaman ko. Hallelujah. Ulahi ra ka sa tabiyong. Una pa ko sa duyan, sa pag-alagad. Pero ingon sa Dios, managsama ra ang atong ganti ni kabot sa kapanahonan. Diaantang simbahan mo sa building ang kanindot ug bisan ka tama-tama lang. Ang importante nga kitang tanan nakabahin mga igsoon sa maong ganti nga giandam sa Dios. Lahi gyud prinsipyo ang Dios kaysa tao. Amen. That's right. Why pabor-pabor? Tanong, pabor ba dahil na? Pabor ng pinakaulahin mo igiuna? Pero di ka na pabor ba? Sa tuwa, ang pinakauna mo, kinunahon. Oh. Pagtawag, first honor. Ang gitawag, ang way honor. Diba ikaw? I-recognize Amen. ang pinakaiwit. Pero ang pinakauna, luwi taon, alam na to. Pero kung sa Ginoo, hallelujah, bisan pag-iwit ka, bisan pag naulahi ka, apanangitan na sa Dios, hallelujah, ayaw lang pagbagulbol, ayaw lang pagkumpara, ang gitanaw sa Dios, kung giunsa nimo, pagkamatinunanon, pagbuhat ang imong pagpangalagad sa pagtrabaho niya sa Ginoo. Ang matagusan nato, lahi-lahi atong trabaho. Lisod kong mag-engineer kitang tanan. Sugot mo? Walay magsasaka nato, Dre? Oh. Sugot mo nga, puro na lang organist tanan. Mag-away gin mo. Ako na kay parihat na organist. That's right. Walay magwali, mag-organ na lang tanan. Sugot mo na. Praise the Lord. Praise God. Sugot pa mo. Nga ang baba, puro lubot. Dili ka pwede. Sugot pa mo. Ngayon dalunggan, puro tiil. Kining mga tao na to, puro tiil. Dili ka pwede. Managlahi kita. Apan giusa ta sa Ginoo. Kay gusto sa Dios nga bisan lahi-lahi ta. Magpabilintang magbarod ni ining ulatunan. Praise God. May mga tao nga nagmatarong sa ilang kaugalingon sama sa Pariseo. Tanawon niyo ha, pareha sila nangadto nagampo. Pareha sila masimbahon. Pareha sila nagsimba nag adto sa templo.
Pares na nag-ampo. Pero pag abot dito, sa aktual na, managlahi na. Kaya niingo na ang usa ka Pariseo. Ingo na nagpakamatarong siya siyang kaugalingon. Gikumpara niya sa ubang tao. Iya bang yatagan o siya una-una, how jud ko? Kaya niining tawhana. Kining tawhana di tighatag, ako muhatag ko. Kining tawhana di tigpuasa, ako tigpuasa ko. Kaduha pagyud sa usa ka simana. Praise the Lord. Ginakumpir-kumpir niya. Nawal nga kumpir-kumpir, mura masakitan dito, no? Amen. Tanawa itong maningil taon buwis. Sakitan, eh. Kapamukpok. Sakitan na yung gihimo, brad, eh. Praise the Lord. Sakitan na, brad. Tungo na lang taon sa langit. Kaya nga madhangawa mo siya kaya hagya sa lahibo mo. Di siya kaakog tanaw dito. Pero ang iyang gibungat nun sa niya. Nagpaubos siya siyang kaugalingon. Kay Loy ako nga dili ko perpekto. Kaloy iko Ginoo nga doon ako'y mga kapakyasan. Kaloy iko Ginoo nga doon ako'y mga kasalanan. Papanang Biblia na gingon pag uli ining tawhana. Siya ang nagpakamaayo sa Dios. Siya ang gihatagan og dakong pabor sa Dios. Dili katong nagpataas sa ilang kaugalingon. Praise God. Sa atong attitude, di man ta pareha. Biblia na upat ka klase niya ang mga kinaiya, karakteristik sa usa ka tao. Ang uban kanato gitawag og piligmatic. Yung piligmatic mo ni tao nga bisag kun saon nimo kalma ra gid siya. Wagi na siya